Diara. Basta kay guwapo man. Mo na ni Ron. Nan ako diri sa gawas. Sa una ko ni pag-drive ron nga. Yawa ha man ang bike lane dire. Yawa. Rong way siguro ko sa dire ka ng right hand drive. O left hand drive. Libog jud ko ani. Tabok tabi. Yawa asawa na dalan pagawas. Ada ara na nagbike. Sakto ra gid dito sa niagi. Sa diri ka moagi. Sura ni kay tanga. Uy. Yan. Stop daw. Oh my god, stop. Why? Why would I stop? Stop daw. Stop. Wait lang. Muna ni ang dalan sa kamaturan. Ang dalan sa kamaturan. Muliko ko ito. Kaya kung muliko tas wala mawalak na. Liko tas yeah. Naglagaw France niya kung nahibawan kay weird. Wih. Kanari merci. Ako lubo daw naman ginagmay po. Merci. Wih. Say no. No good. Dili nantis. Ayay. Tara nakita na ako road sign. Yawa tangason man. Hala tangason siya bay. Kapoy na magtindak bay. Isti. Tangason man. Ibang dalan para magpilipin eh. Ibang dalan. Diara ang terminal nga. Muna siyang terminal. Wagay, sakyanan re. Kura isa. Di mo sakyanan. Taong ko. Pwede po, naim sakyan ako. Uyay. Dalo ko na agad. Hago og tindak to da. Oh my god. Dalo ko na agad. Oh yeah. Nahina lang bay. Sugab ni dagan ay. Karon. Asa mo ko ni straight ako? Ay, dara nakita na ako simbahan. Padulong ra ta dito simbahan. Adto ta simbahan. Mo adto ako sa simbahan. Yawa, ako ra isa diri sa krusada sa pasaport. Ako bingo. Oh my god. Simbahan. Pakita mo simbahan sa mga French. Kaya mo count French fries. Croissant, croissant the best. The best na Jawa. Wala lagi. Lehon sa na pagagi diha. Night timer. Nakapula siya because di mayong dalan, ray. Di mayong dalan, nakapula. 28 seconds na lang. Okay ko dito kay kakita kay mo ato na isungay. Mao na siya ang simbahan. Simbahan sa mga taong mahilig mo simba. Then balik mo focus ako na kay naman kay kuan bang tao nga di ganahan ba nga videohon sila. Wag sila gito yung video god nga na videohan lang. Then sila delete. Okay, 1 2 3 go. Green. Pistiri mo green. Ano siguro na La violation ta ni kalakihan pitting the red light. Yawa. Violation. Oh yeah. Buyan wala may videographer dre. Karon. Asa man mo to ni dalan ani? Agoy. Adios. Ito ang simbahan nakita na ako simbahan. Pero astig. Uy, ginoo ko tangaso na pod. Yawa. Nasire Donch. Ako dre sa Donch. Og sa kuan pa Donggis ta. Dara. Mana siyang dongs. Donggis ta koraton. Mana siya rin. Gihangak mo tinindak Kaya ito ba ni? Yeah, ano bilang ko surlip. Bukat gilay ko. Hinay ko lang siguro naka-city ni bike. Uy, na intersection ha. Intersection. Yawa.
siguro ang bike lane, oh. Dili na yung bike lane di ay. Yawa. Tagkaragagi ba? Gani, wala lang sakyanan rin nabita ako ra. Oh, dili ko sakyanan lagi. Pero pwede mo sakay nako. Ah, dili ka mo, di mo pwede mo sakay nako. Naray isa ka tawo ang pwede mo sakay nako. Isa ra. Bike lane gid. Ah, dira. Husto ni. Hunto ni, hunto. Husto gini. Kita gid bike lane. Hindi kita mahadlok Alexandre. Dira, dira ang bike lane. Kita na ako ang bike lane. Kita na ako simbahan. Ra simbahan ay. Ra. Awan niya simbahan. Lan ada train stasyon diri oh. Padulong og Nantes. Pero wala sa simbahan. Ito nakita ninyo ang simbahan. Focus mo sa ako ang may kay kong drive. Sa una ra ko rider. Then ay mga gisakyanan yung lantaw sa nako ay gwapo kay kasinsid. Piste. Padto ko kuan. Grocery kay malit ko tsokolate. Kay salubong ba kay muli mo ko mga sunod bulan. Then wa ko tigo. Sura ni. Wala na bike lane recall. Straight ako. Mana ko simbahan. So maganda na simbahan. Yaw ang sa magtabok. Ala tabang. Saan pagtabok? Kung di ko kabalo mo tabok, maagi tao pedestrian lane. Kaya in case maligsan ta. Ligsan kita. Pero alam mo iwan ako sa subay gallery. Bayo gid kay ko gid. Ako ang sense of direction kay di gid di mabangbang. Di mabangbang akong sense of direction. Nakadto ra gid ko sa simbahan. Adto na ko ang simbahan nga naay. Wala cross, wala say cross. Kuan siya. Langgam ang nasa babaw. Lamingaw rin nabita. It's silent. Saan ba ito simbahan? Takar mo lusot-lusot rin ay. Violation juga ni. Violation. Alah, naik kuan. Uy, naik. Naik. Patay yawa. Di ba umay? Naik tindahan. Naik kuan, naik. Sirado man. Ay, Sabado man di ay. Sabado. Sa Kapalaran. 24 hours daw. Sirado man lagi. Sirado ilang 24 hours na pizza. Adto lang ko simbahan. Simbahan. Where are you? Ana ta dre. Yara. Asa man simbahan? Hotel. Kuy nap siguro. Ya. Ako yawa sila simbahan ni. Kaya kayo kuan. Good feelings. Di ba kung violation rin no? Di na ba ko kuan kanang 4-wheel. Dito. Ito ta simbahan. Simbahan nga akong giingon. Try. Dera simbahan nga akong giingon, kuyawa na uy. Agis pas kilid simbahan. Ato diri ay. Asa man ang farmasya diri? Muna siyang kilid sa simbahan. Kuyawa kayo no. Kuyawa ay. Uy na misa, uy na misa. Di mo ni mawa ko ang gatuan. Adto sa ko grocery. Adto ta grocery, wait. Wait lang. Ay ko, ow! Lama sa kinandre kay Audi. Very nice. Napansin ko anong Audi R8. Joke. Pero matap down yun siya, convertible siya. Duhara ang masakay. Paupat di ay. Ito tayo. Very nice. Ayun, palit din ako. Croissant. Dira ang vlogs. Sura mag-vlog eh. Bisod kayo mag-vlog. Bisod kayo. Ina ko eh. Punta na ko eh. Balik ko na ko sa agi din. Matungos main road. Saan main road na eh? Express.
Okay, straight. Straight din liko sto. Okay. Ano si electric day oh. Uy, sura ni kami buhi eh. Alam mo videographer eh. Kinahanglan mag-hire og videographer. Grabe. Grabe kabuaya. Hilo may andalan. Ako rin kasaba-saba. Sabado magod. Uy, napsay kuan. Napsay kuan. May mga aking amigo. Isang kumuli kuan eh. Kumuli kuan eh. Stay. Wala kay kuan ni kagihagit. Dutan yung motor eh. Dutan sa neighborhood rin eh. I like it. I like it. Hingaw kayo. Wala yung mga marites. Ako ra. I like it. Yeah! Wait. Wait. Where is the road? Diara. Dalan yun eh. Puto ka ha. Bike lane rin. Stop. Look and listen. Uy, nasa football club rin eh. Wala na. Ginan ko ilang football club. Diara ilang football club. Diara ilang piyawak. Gunan man. Football club. Nasa live na football club. Kaya nakatakar ko gaging dalan. Asa kaya nag-bike ko? Mato ko grocery. Sirado man daw alas 10:30. Makapas pa ko kay wat may alas 5. Wala pa ba? Yawa hawin akong kamot ginawid sa kamera. How to tabok there? Can I tabok there? Violation juga nih. Lah, time sa ha. Time sa gyud. Unsa man eh? Time sa kay murag. Mingaw ni talana. French ladies, tiguang na ibata kauban. Asa? Doggy, my friend. Ayo anak boy. Diara. Wala ko nawala. Kita na ako supermarket. 24 daw, di daw 24/7, 24/24. Saan ako paglahos diha na murag kung intersection rin napita. Oh my god, mingaw kailang neighborhood. Padung good. Nalingaw ko. No other people here. No people here. I'm the only people here. Oh my god. Ako ra gyud ang sabas-sabas diri. Saan ako paganha diha? Lan liko sila. Ay parking lot. Saan ako pag-park diha na bike na ko ah. Mutabok kayo gyud. Dara nakita na ako ang supermarket, super daw. Dara, balita sa agi kay ato ta supermarket. Aran supermarket sa likod ay. Yawa. Ano na pag yawa, sti, hapit ko hulog sa pangpangga. Oh my god. Saan ako park sa bike? Saan ako park sa bike? Diyan naman dari upis na. Naglutas yung car. I-park na sa tubangan. Diyan naman dari upis na. Huwag na mga rechargeable na sakyanan. Diri. Okay. Diri daw. Ano na?
Tara. Kariton. Nabot ka diri favorite na ko nga spot. Oh my god, I like it here. I like it here. Oh my lord. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of whiskey arrives, first time nila kita gwapo. Gwapo, piste, takar tagagi. Sirado na ito ng mga tindahan. Gabi naman good, mulit lang ko eh. Mara to, nagbike-bike ako doon rin, namalit ko kuan, shave, pampagwapo, dayon, punta din ako maliksan. Mari ka sagi, pero wrong way na kuan eh. Wrong way na kuan eh, dream, hindi ako ni agis, wala. Wrong way na kuan eh. Yeah, boy. Kung dali ka kumagi, no? Di ba ka kumagtang? Hindi lang kumagi dali, kasi kumagtang ta. Ito, niya kadulugon ba? Wala na tindak-tindak. Tindak nga, 9 ducks. Wrong way, mako wrong way. Ano wrong way mako ani? Hindi namin ito masakyan Andre, kaya ang common kay Renault. Dili ko na Toyota. Renault ang ilang masakyan Andre. Like, this one ba si Ryan Renault? Si Deadpool ba? Wala gid ko nakita ang Toyota right? Fiat, saan nga brand ng Fiat? Fiat. Fiat. Nagdulag football oh. Ay nagdulag football. Para sila ay. Nagdulag football. Kana sila nagdulag sila football. Kita ba? Di man layo apo dani ay. Ginoo ko. Kuy. Nice sports car. Sports. Motor deh atay. Motor jack. Motor ni Jack. Nagtulag football. Footballer din sila dito. Playground nilang balay para sa baby. Datla mga kuan diri gid balay mabuy ka puyo. Pwede mo kuan magpaampon. Kung nahon nayo mingaw. Mingaw kay bay. Silent, peace and quiet. Diri ta. Diri mo ni agi kanina no. Diri ba? Wait, ari. Diri mo ni agi kanina. Uy, kapoy na tindak.
Ayay, naibildo nga buak. Mura ginaan na Andre, simbahan. Dayon. Ah, itong ingon lang park. Kaya na rotunda din maglingkod-lingkod dito. Kaya na modul pamalik kuan. Yosi. Yosi. Yosi Balasi. Vous avez laissé votre sac à l'entrée? Ah, ça. Rado gitu bay, rado gitu. Terang terada atau dari kayak mantu tahu masih rado nggak lugar. Nanti beneran no. Rado gitu. Rado gitu bay. Uy, awan na, lagi na kuban. Ano ni? Lagi na mo ani. Yawan na. Nah, tuyok na ko dre ay. Ano tong pikir ay? Lan putus yung kahoy. Yawan. Putus niya og kuan. Putus niya og kuan. Ini ang kahoy, putus niya og nanay. Nana, nakita niyo na. Ito na ang kahoy, putus niya og ganang bunit. Bini ba bini? Ay, ito na abot. Taktor deh, tambis siguro nih. May playground. Straight lang ko diha, tapa deh sa simbahan ako ande ay. Ang sirado nga pikir eh. Sirado gyud. Gusto gyud tawo mo ka original nga krusan kay lami na taon mo to Fort Jerome. Ay sirado gyud. Nara dahil siya sa luyo simbahan di ay. Tuyok pa ko. Ay klaro. Pati siya. Closer man. Closer yun. Pimpas. Uy! Muli lang ko barko ay gata yun eh. Pag muli din matulog. Muli din matulog. Nindot na siyang idea. Ito pa ulit doon. Naroon din ako. Baka magdagan. Pwede dahil. Piste.
Repair kapon ko ginagawas. Pero wala ko ka croissant. Croissant na original. May croissant tos barko kay niya frozen to eh. Kilami. Likod-likod dari ano ni Karilyo. Time na nanay dari. Nakita rin ako lingkuranan. Pero na yung nakauna. Hindi na mamulingkod. Ora to, ganito dito. Kapoy-kapoy lang kong bike. Muli na kong barko eh. Refresh na ito ang video kay karon. Saan ako pag-agi diha? So kung baka mo balik ko sa agi para makaagi ko diha. Oh yeah. Deviation. Ako yawas lang deviation eh. Agad, basta nakagi na kasdalan, wala na madumdum na pauli. Maayo na kayo madumdum na pauli. Di na ka mawagtang kay naman kay sense of direction. Sense of direction. Ayaw kayo mo bike. Ah! Kabesa uy. Ora to, pagwapo na ko dito. Punta na nakakita sa pagwapo. Oh yeah. Seuras ya kay. Seuras, padulong na magala size. Sakto rin, di ka puto sa barko la size. Kaon lang ko rin matulog. Kay nanam ko na kinabuhi, kaon tulog. Sirado wako kaon og original croissant. Uma pa mga bre alas 7 nya manira alas 12. Ah. Ay klaro. Nya marag ugma mahuman nami, mamuli nami, amuli. Malik nami Antwerp. Kay pirmi man mi didto. Pagdala og beer gikan sa barko da. Nada diri ang train station di ay bantog ra perting layo ah. Kay magi de kadiao. Ya, dito ka dito. Kunya ang train dili nga kanang pareha sa ato LRT MRT. Talagsaon ra kay magi nga once every 4 hours. Ginoo ko, help. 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 Stop na po doon. Ano po stop? Ano ba na stop eh? Stop, look and listen. Stop, look and listen. Stop, look and listen. Beep, beep mo agi ang gwapo. Shade ba? Siyempre, init ko doon ako yung sunlight. Kaya sunlight oh. Yan, gwapo kayo. Oh my god, he's so handsome. I like it. Ah! Uy, 30 na daw dagan. Ako to 40. Wala na. Duration na sa speed limit. Lang sugar ako kanagan. Oh my god. I like it. Balik ko bike ni kulay na ko na. Ibinga ako bike eh. Dah. Pero pahanan di ako no. Agoy na punta ni stop. Stop, look and listen. Stop, look and listen. Violation ah. Wala bitaw magi. Dali lang tagtindak kay sa mga wapag yun ni agi. Kay violation daw ang gibuhat kay beating the red light. Dito mag-beat ang red light ato kay kuan. Libaong rin dalana. O lang to, akong giyad dito. Patsoy-choy lang ko. Wag yun, in English na ako. Wag yun, ikong bonjour. Oh, nakadagag bonjour pero bonjour no. Buongiorno. Buongiorno. Yeah. Mingam dire. Yo ato ni kayo ning lakaw eh. Baglay-baglay ra sila dire, mingam kayo. Sad. Bike lane rin ay. Yawa sa ni. Dalan ni. Lain ang dalan sa bike lane. Kay daghan kay sagbot. Klaro kayo nga mo agi diri bike ra gyud. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po agi ko. Tabi-tabi po. Agi ko po. Uy, makasabot ra ni sila og kuno eh. Kanang
Pinoy style bugaw-bugaw ah. Pinoy style. Excuse me po, tabi-tabi po, tabi-tabi. Oh! Oh my god. Grabe. Uy, time sa. Wrong way ko. Saan yung gagian niya marag tulay man eh. Nagi ko tulay ganina. Wait. Nagi ko tulay ganina. Tabi-tabi po. Ala, magbabasog ako dagat. Oh my god. May wala akong drive eh. Wala, may layan dre. Kabalaw bitaw mo guys. Nindot pa ang Port Zero. Nindot pa ang Port Zero kaysa diri. No go diri. Nalay mamalit diri. Wala nga nakanindot diri. Nay, time sa. Saan magana dia? Nay kuan. Nay secret tong lagusan. Secret exit. Nay kuan ray serpent pada si pero layo dito sa tulay ay. Dili katong tulay nga agi anaw ganina dito mao. Dahil katong tulay nga giagian ako gahapon. Lah. Taka gid ko gagi. Dito mo galing na. I found my way back on a different path. Tanawara. Wrong way. Piste. Saan eh? Bawal na ba mag-video-video ning nana diri sa kuan terminal kay basi musika ko no ang kuan ba antibok terminal moto pat yun na ako kong vlog tama ra diri akong vlog abi na ako fixin katoy tang sport hub fixin dili dai Viken Dawarang maguban kong bike ani, magtuklod ko ani piste. Tugnaw siya so maginahinay ra kog padagan kay hapit na siguro alas 9 buntag. Pero tugnaw gid siya. Dayon nagsaba-saba na puguan ning dalan kay ako ra isa. Wala ko lang kontra dire. Nya naam to kuan. Nay kuan araw kanang nay dalan sa motoran. Tugnaw pagid ang hangin guys. Nya kuan paron lagi malas 8:40 alas 9. Uy. Tugnaw gid bay. Hindi makaya ko ito pa ni. Lam action nag-hiplos. Dili na ta magi spike lane, di gahapon wata ni agi spike lane. Kasi kuanta. Foul. Lagi na tas bike lane. Balo na ang bike lane. Then mo na po dito tanason. Tanga sa budaan ni. Tabi-tabi po na po. Tabi-tabi po. Libunan mo din dire. Oh. Ha. Grabe bay. Oh, grabe. Grabe. Kaya ko ito ba? Unos takadali. Oh, ito ang adjustan na ito ang point of view. Mga anak na siguro. Kita na ba ninyo ang buok? Itsura na ko. Ako ilis. Ang ilis ko pero muna akong isot kapon. Oh, pag sila kailan ako. Sa may kabalakan. Ano yung nakanindot? Aning munakag lugar nga may nakailan mo. Kaya wala kay pakim sila unang-unaon. Style na. Style man na siya. Okay, madulhog ta, magiging sa kalabunan. Ato na po ilitok ang magic word. Tabi-tabi po, tabi-tabi po. Excuse mo ah. Excuse mo ah. Tabi-tabi po. Excuse mo ah. Ay, salamat. Thank you. Merci. Merci. Merci.
Merci. Adios. Ay nangata. So maniring. So to? Rakon? Ah, iring ra dili rakon. Kaliwat ra to sila. Lamayuhan na mag-bike eh. Grabe. Tinanap ko diri nagsaba-saba. Sayos kabuntagon nagsaba-saba na ko. Ako yung wrong way lagi ko. Ade di ay. Yay! Yay! Ay, unta di ko maplatan. Unta di ko maplatan. Amen. Happy Sunday kayo. It's a beautiful Sunday. I think I'll go outside a while. 10 seconds. 9, 8, 7, 6. Napunta diri sa stoplight. Guna na eh. Biting na red light ha. Kay Pinoy good. Pinoy nasa laag sa France. Biting na red light tayo para priso ba. Gusti na. Ay, niagi na po kong dili. Nalimot na po ko nga natin yung bike lane. Yan ang rampas sa takin. Magtaas yun yung rampahon. Aduh, awa. Oh. Agi, awa. Ano ni? Maksyon magsagunto. Maksyon sa gunto ang kuan. Kadina. Bag siguro. Naa na butaan ning takason. Ah, mingawa bitaw diri gyud. Ako ra gyud sawa diri. Murag lanog ako ang tingog sa tibuok kalibutan amen. Donde está corazón? Di ba plat? Di ba plat ang ligid? Murag naman yung supol eh. Pero tindan ako na yung supol. Murag ang break. Holy sura rin mag-vlog eh. Pwede mag-hire o videographer. Kapo yung waning kalakiha eh. Siguro mga inigabot na ako dito sa barangay. Barangay naman dito, di man lungsod. Barangay lagi dito, Dirang Gamaya. So mao to siya. Type amen. Kaya na natadol simbahan. Type amen dayon. Uyag din ako eh. 9 dak lang. 9 dak, 8 daks. Dilitin dak. Di bagay siya malantaw na ako. Bisag natingala gid siya nga nagwapo na sa laag. Kuya niyang guloy. Ara na nagbike, tagbuan ako. Uy, di ba na bike lane di ba? Hindi na siya niagi. Kuya na niya eh. Right. Dito siya niagi. Dito bike lane dito. Muna diharon. Unta nagi abre nga bigire kay gusto jud ko mukaon og original croissant. Amo gud may fake nga croissant dito sa barko. Kana frozen bitaw pasok lang diretso sa oven ning lutoon. Mao kay lami. Kunya, kung mingaw kahapon sa hapon, karon sayo sa buntagon. Ora ghost town bay. Wa kay tawo. Ya dila ko magtaka og liko kay kabalo naman ko sa bike lane. Nya, nabitaw ni ko Andre kanang violation. Violation. Ilan ta magpataka og kuan kay para dito ang violation. Mo to na namin diri sa park. Dami, ako man, mabuhay kuyo. Ako'y bingaw kaayo. Oh my god. Dito na diri ang park. Pero sarado. Agoy, wag i-abre. Ingon abre ini ka alas 6. Ingon man tong kuan Google Map, abre daw ini ka alas 6. Joker mislay. Okay, tao dre. Ngita sa tao kanang. Isakit na biya akong ulo tungod sa katugnaw. Mo ginawa na bantayan.
Abri unta nang pikiri diha. Nay nako nakita tao. Unta abri nang pikiri diha. Agoy abri jud. Nay ni sulod. Oh yeah, abri. Oh yeah, abri ang pikiri. Makakaon ko krusan. Oh my god, I love it. Kalit na crunchy kaya on the outside. Grabe ang crunchiness. Kamaratsing ko. May kayo. Kani ba? Kani ay. Muna sila yung gitawag og panda raisin. Mura siya ginsay mahada nga. Mura siya ginsay mahada nga kuan. Na nagag-raisin. Lami ni siya. May aw. Parami. Excellent. Hi. Kuyawa eh. Nana siyag France, nana siyag Naraan train nga gusto na ko sakyan. Law siya ni Honong. Law siya ni Honong. Then anak ko dire pauli na ko sa barko with my bike. Then balik na tawag hyperlapse kay mo man ko. Okay, so nakabalik na ta sa atong gigikanan. Then mo na akong yan dire. Nihapit ko kay naina nang adalan dire. Pwede na ko palahuson ako ang bike. Padlong diha. Ana ba? Ana. Dayon mo ana ko diha. Then ang nindot nga laagan na dito. Diha dapita. O niya. Dilawan lang ko niya dito kay. Naroon ang barko dito. Nya mo na to. Pauli na ko. Balik na ko sa barko.
lantaw na ako mo niuli na lang ko kay naulaw ko. Naing lantaw na ako. Lain gyud baho dres Puerto. Mga gas lake ba? Nagsagol.